Importante kayo nato ang bunyag. Tungod kay kung nabunyagan na ta, ba't pasabot, mga anak na ta sa Diyos. Kaya anak naman ta sa Diyos, katungdanan po nato ang paghimo sa kabubuton sa Diyos. Doon ay kaisa nga nanundo ang atong Ginoo sang iyo siya. Yan, ingon sila nga kami mga anak sa Diyos. Ingon si Kristo nga, kung tinuod ba kamo nga anak sa Diyos, magtuman unta mo sa gisugo sa Diyos. Pero yun siya nga, kamo dili mo anak sa Diyos. Ano man, tuwid kay kamo mga bakakon man, anak mo sa Yawa. So kung magpadayon ta, pambakak, pagpanlimbong, pangilad, so kana, nagpasabot nga, dili ka anak sa Diyos. So sayang. Mga, kung kita nabunyagan, mamana ang atong pagkahimong anak sa Diyos. Ang tawag na to ana, pagpakataw pag-usap. Kung dili ta makasunod sa gingharian sa Diyos, kung dili ta magpakataw pag-usap, dili ta magpabunyag. So muna inaadiri sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 3. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Diyos, gawas kun siya mataw pag-usap. Kung saan ang pagkatao pag-usap sa katong agulang na, nang utara sa likod mo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan, siyang inaan ang pagkatao pag-usap. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Diyos, gawas kun mataw siya pinagi sa tubig o sa Espiritu. Munang bunyagan ang bata, aron pagpakatao pag-usap. Kung ingon si Kristo nga, ang gianak sa tao, tao usap. Ug ang gianak sa Espiritu, Espiritu usap. Ayaw kahibulong nga ako nagingon kaninyo, kinahanglan magpakatao kamo pag-usap. So nga, magpakatao ta pag-usap pinagi sa bunyag. So kung nabunyagan na ta, munang nahimutang anak sa Diyos. Kay anak naman ta sa Diyos, munang katungdanan po nato ang pagsunod sa mga kabubuton sa Diyos. So munang, nikamot nga magtinarong ta. Kay anak man ta sa Diyos, so atong destinasyon is langit. Dili temporary na ta aning kalibutan na. Yan yung mga atong Ginoo. Kung magpadayon ng pagkasala, nagpasabot nga ang Diyos dili mo inyong amahan. Pero kinabunyagan man ta, suniang punta. Gani, sa seremonya sa bunyag, hindi ka man og bunyag sa bata, magampo nag-amahan namo. So nagpasabot nga ang Diyos atong papa, atong amahan. Pero ang sunod mo po na kay mao nga magkinabuhita sumala sa kabubuton sa Diyos. Kaya atong mga papa ang Diyos. Ug tungod kay atong mga papa ang Diyos, ug mao pud na ang pagpasakop nato sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Musugotag sa dili, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao madyud ang Katoliko. Sa diamingon natong Ginoo nga, ikaw Pedro ibabaw ni bato tukuron ka akong iglesia. Kanusam ng tuiga, tuig 33. So walay laing simbahan por nga natukod anang mga tuiga. Kanang mga sikta karon, sumala sa akong mga gipanghisgutan, daghan naman kong hisgutan ini, pananglit. Kanang mga sikta na gitukod sa tuig 1872. So makita ninyo, pwede, bisan ato ng research sa internet na siya, kinsa may founder ani nga simbahan. So, kanang mga simbahan, mga sikta karon bago lang siyang gitukod. Pero ang Iglesia Katolika ko atong tanawon, wala tayo makita nga magtutukod kung dili si Kristo. Kung tungkol si Kristo man nagtukod na, diya siyang gingon diya sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, atong basahon, mo nag-ingon, busa, sultihan ko ikaw si Pedro, baba ni bato, tukuron ko akong iglesia. So, gitukod ang simbahan. Mo nga, kaya nagtukod man siya, o ang simbahan na nagtukod mo mga Katoliko, mo po na siya nagsunod sa atong mga sakramento nga gibilin ni Kristo. Muna ang pinakauna mo ang bunyag, sakramento sa bunyag. Pero ang pangutana, kay mayroon po nga, kinahanglan dako na ang bunyagan. Kay, ang ubang pa mga sikta, dagko ang bunyagan. Sa rason, may sila nga, magamit mo sila Bible,
Mga sila nga nadia sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 10, ato basahon na lang. Karon Marcos, Kapitulo 16, versikulo sugdato sa versikulo 15. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok libutan o isang iyo kinimayang balita ngatos ng tao ang mutong magpabunyag maluwas. So nagpasabot nga ang bunyag di ay apil sa kaluwasan. Ang mutuo o magpabunyag maluwas. Pero ang rason po nila kaya kinahanglan ko ng patuhon mo ng tagko. Kita sa tuliko mamunyag po tagdagko. So wala tayo supak. Dagko. Pero diri sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 28, ang gingon diya bunyagan una magbunyag tudluan. Munay sa bata. Munang natay mga seminar kaya ron ang ginikanan mo'y mutudlo sa bata. Pananglit tudluan ang bata sa pagpanguros. Kanya kay tungod lagi kay daghan man po mga relihiyon karong panahon na nga moingon pud sila nga kanang pagpanguros iyan as demonyo. Kung sa ibasahon Pinadaya Kapitulo 13. Ato tuwag na simple na kayo. Ipadayon pagbasa. Pag-abot sa versikulo Kapitulo 13 mo na, pag-abot sa Kapitulo 14, ang gingon diha nga doon natay tatak sa Dios. Asa man sa atong agtang. Panguros na sa ngalan samahan sa atong agtang. Sa anak, dire. O sa Espiritu Santo, dire sa abaga, na anak tanan sa Biblia. Natay tatak o sa itong tatak sa Diyos. Nga nagpasabot, nakita iya sa Diyos. Wala man tabay yun nga, sa ngalan sa size, wala na nga to. Muna nga to sa tabagon. O gawa sana, tinaw kay na nga yun sa Biblia, 1 Corinto, Kapitulo 1, versikulo 18. Alang ka na itong giluwas, gahom ka na sa Diyos. Kaya gahoman sa Diyos, munang mag-amputa. Aron nga pag ikan sa balay niguwa nato manguros ta magamputa nga iiway ta sa mga kadaotan. Munang natay pagpanguros mugbadlok ang demonyo ana. Munang atong itudlo sa bata tudlo nato labi na sa pagtulunan sa atong simbahan. Ug labi na sa ang pagsimba o kanang mga kalihukan nato nga atong paghimo sa atong simbahan. Og importante sa atong pagkinabuhi. Kay dili man pwede anak ta sa Dios padayon tas pagkasala. Kung makasala man ta munang mga itagpasaylo sa Dios. Nang natin kumpisal. Mabasa bas Biblia na. Pero sa simple nga pamaagi ano sa paglikay kay kita sa Katoliko do naman tay pagtulon nga naay purgatorio. Ngano naman tay purgatorio tungod kay kung atong sala gamay ra dili tay ato sa impierno. Mabasa bas Biblia na. Mga importante kay siya dayon may sila nga direkta sa Dios. Kanang direkta sa Dios, muna ang bata gamay parang tudluan magampo. Sa para nga nigdako niya, mana na siya nagampo siya sa dili pa matulog. Para kung unsa may mahitabo, ready na kay nakaampo man. Ina nakasimple ang pamaagi sa Ginoo. Pananglit katong kawatan. Paglansang ni Kristo, doon ay duha ka kawatan gilansang dito. Ang usa, nagampo siya. Iyang gibadlong tong iyang kauban, siya nga ayaw na siya kanang kauban nato, nga si kanang Kristo nga kauban tong gilansang, wala siya sala. Pero kita niangkon siya. Pero kita na gilansang ta diri tungod kay naatay sala. Dayon, namatay sala, naginulsol siya, then ingon din siya itong Ginoo. Ginoo, hinumdumi taon ko kung maghari na ka. Kasi ito bag ni Kristo, instant. Karon na yun, uyog ka sa paraiso. Kaya nga naman, anong panahon na, mamatay naman sila. Kaya gisilutan sila tumatayo sa gobyerno, sa Romanhong na gobyerno itong panahon. So tulo sila, si Kristo na ito nga, then ang duha kakawatan. Pero instant ang kawatan, naluwas. Ngano na ginulsol siya, siyang sala, niyang konsya, diningin siya, nihangyo siya sa Diyos. Hinumdumi taon ko kung maghari na ka. So sana ka simple. Ginoo pasaylo ka siyang sala, di pa matulog. O kana pong mangaon, mampo. So mo na mga importante nga pagtulunan sa atong simbahan.